ka diri. Kasi tayo pangita. Bay, mauna ni nga lugar bay. Amo ba? Diri tong banggiitan kay nga amigo nako, master kay nga trainer ba. Problema kung dawaton ba ko nga tambok man kay ko pre. Magalanganin. Pero sugot agay. Kaya ra pre, kaya. Kaya Maniwang pa ka. sige mas mayo Maniwang pa noon. ka na. Kita ka na oh. Ay, naarabi ko. Ka na siya. Mauna siya pre. Sige man ready na ka. Ready ko. Tara, bata. Pre. Morning. Muna ko sa mga bata na ko, bata. Uy, asa naman itong kauban ay? Ay, kaliluya ba? Paspas ba? Pre. Nga tulog ko bay. Ano akong nung sa imuha ba? Magpaniwang daw siya, gusto siya, mugahin siya ba? Kini, Kaya ni mo ano na imong kauban kini kini? Oo, sir. Kaya ganun Gusto ko mo, pre? mato ng boxing, sir. Pag kini mo na siya. Mao lagi. Sir, pagpatudlo ka na ko ni mo boxing. Mao ni akong giingon sa imuha, pre, oh. Kita ka nang tiyan, pre, maniwang pa ka ni, pre. Baka kaya baka ning tawhanan ning among biyahon man. Pero, lantaw na ko kaya, pre, oh. Gahi man. Murag, naay future ba nga mahimong world champion? Ah, sige. Layan ta na og kapuan magina. May bagay na mo kan, triningong ko na. Sige, andaman Bahala na. Andaman, Kayo, pre. Coach. Siya, hoy. Dili sa kay power up ta ka. Natilog ba? Sige, warm up. Kaya lagi na nimo na unsa gahi ba nang gahi gahi. Hindi ko ginervyos ko. Ay ka nervyos. Kaya ka na ko ni. Kaya lagi na nimo maniwang na ka. Sige, Mugahi gusto na ko. ka. Maniwang gyud. Sige, kaya lagi ni. Kaya lagi na. Sige, sulod. Cool ba man? Ay, kadlok. Pre, ikaw na bahala ni Priya. Oh, sige. Uy. Ano man ni? Ay, naunsa naman ang imong tao nga kadanghag bagay ani. Pero. Dili na si Pietro siya, si Pietro. Excited Kaya na pre. Naunsa ba yung tawhanan ni nga? Ay, puluya-luya ba? Buhay mo sana, buhay. Buhay mo na. Nadakog ako lawas. Pag-warm up sa dito, pag-warm up. Kapila man, coach. Kalima. Kalima. Kaya gani na pre. Amot na nga tawhanan na. Kaya ba na? Magaw gani ang tiyan pre. Ay, puluya-luya sunod ayun. Lili, Mechanic kay nakaya na ko ba? ay kaya lagi na. Again, kumpa na kubalo. Kadanghag bagay ani. Pero okay ni, naay potensyal. May potensyal ka pre. Nakabalo ni madugay. Kusog kinig kumo madugay kung ako'y magtrain ani. Participate. Ah, sige. Suto na yung gloves. Ang sama ni pagsuot. Halika dali. Ingan niyon. Saan man tao? Kung nga di pa na maong imong sus. Gigi. Nangandoy mga ka nga world champion ka. Oh, Manny Pacquiao. Nga na. Oh, manipukyaw. Manny Pacquiao. Oh, Gamitig man ni Pacquiao pag di makaya Bruce Lee. pag di makaya, Mike Tyson pa ka. Man, ready na ka? Ready na, coach. Tarong nga be, pre ha? Nga kaya ako nga sa bata, pre. Ah, makaya lagi na niya madugay ay kabalaka na. Sige, tarong nga ha. Bibi. Kaya lagi na. Sige, salig lang o galingon. Usan. Eh, alisa tabi. Sumbaga sa akong tabi. Kung baka kuan magi ka. Sure ka, coach? Panalo kay imong kusog. Sure ka? Sumaga ko sige. Ito. Masunya ba nga? Sa hospital Sige, ka, pre. sige. Sumbag. Oy, coach! Okay na ka, coach? Coach, okay na ka? Ah, okay lang. Ugas makaya gamtina ra ko mo. Ah, okay. Okay ra, pre. Okay ra. Okay lang. Murag hinay ra ba? Hinay ra ginawa ba? Hindi na kaya to ni. Ay, hinay ra man day kayo to. Pre, sige gamay. Sa man, coach. Otro pa, coach. Kaya hinay man akong pagkasumbag man ka. Kanang pinakakusog na gyud na ko, coach. Ah, di na. Ugma ta mo training, ugma. Balik dali ugma kay trainingon ta kag mayo. Okay, sige. Salamat kay coach. Pre, uban ni sa ila pre. Ugma balik mo dali ugma kay magtiwas mi. Ug ako ning tarong og panay pre. Nga naman, pre, dili makayang ka kusog, pre. Ah, kaya na pre, kaya na. Ganong galuya man ka. Hinay ra to. Hinay? Hinay ra to, makaya Ano na nga na. anong napalid man ka, pre? Ah, sa hangin ra to pre, sa hangin. Sa hangin, balik ko sa hangin. Oh. Kusog mo gud hangin pre. Kusog din ang hangin, pre, kay naupaw man. Na, grabe ding Wala, hangin eh. ako nanindan Oh, nun. sige, dala pre. Ugma balik mo ha kay ako Balik training ko. og mayo. Uy, balik na, Ugma, kusgan na nig may lumbag ni. Hangina na kina ugma, Ay, sige. ang gloves, ang gloves. Uy, ayaw dada akong naunsa man ni. Naunsa man ni nga. Uy, manaan gid ninyo na ngabi ninyo dada una akong gloves, naunsa mahal na ba kayo ni? Ano gid na? Ang Tutoy, ani malak kusog pa nito kumot ng bataa. Sus, sa mo tagmutuluan tong mayo sus, champion to sa boxing.
Di na ako tutuloy yung sakto kay kusog na kay kumo. Grabe. Uli sa ko eh. Relax na ko kay ikapoy ko sa pag-training.